Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang palagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsoon, ang simbahan at sa ulog karon sa pista ni San Francisco Javier, usa ka pari ug misyonero. Mao ni siya ang unang naproclaim na patron sa misyon. Niya, pagka 2000, nagdeklara po si St. Teresa of the Child Jesus, nasama kaniya patron sa misyon. Nag-misyon siya din sa Asia. Niya, ang iyang pagkatao 1506 AD, niya, namatay po niya siya pagka 1552. 46 years old na siya patay na. Pero dako kay siya nahimo sa kalibutan labi sa atong simbahan. Niya, partner ni siya ni St. Ignatius of Loyola sa pagtukod sa ilang congregation kani mga Jesuita, mga Jesuits. So, daghan din sila nabuhat. Modelo nato ni siya sa paghago, sa paggamit sa atong tanang abilidad o mga grasya na dawat ikan sa Ginoo aron sa pagpalambo sa atong tinuhuang Katoliko. Karon sa adlaw kay unang mga Biyernes ato sa handumon o himuon ang atong binuan na debosyon sa Sacred Heart of Jesus. So atong usisahon ang atong kasing-kasing kung parehara sa kasing-kasing sa mga santos sama ni San Francisco Javier, San Vicente Ferrer na kanunay na higugma sa Ginoo. Higugma pa mo sino? So sa hayag gusto lang na higugma sa Ginoo, pero kita ka mong higugma niya. Muna, dahil sa tanong ako, mahigugma sa Ginoo, muhatag na Diyos sa hingpit na kaayuhan nato ng pandemya ug ang atong nasod ug ang kalibutan makabaton sa tinuod ng kalinaw at kahiusa, kalabuan ug ang atong mga benefactors labi ng siguro palit sa atong DOS SBFMM na unta hatagan sa way sukod ng mga grasya na ilang ikinahanglan. Ato karon ang damon ang atong kaugalingon sa pagsaulog ni misa, atong hinungduman o hinulsulan ang atong mga sala. Nagakumpisa ako sa Diyos mga kalagahon sa tanan o kaninyo mga igsoon na nakalapas ako dako iyamot sa huna-huna, sa pulong o sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa, nanamoy ako kang Santa Maria, kanang ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsoon, haron ninyo akong iangko sa Ginoong na akong Diyos. Kaluyan kita sa Diyos mga kalagahon sa tanan o pasayloon sa akong mga sala, datong kita niya matto sa kinabuhi ni dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Makampo kita, O Diyos, tungod sa pagsangyaw ng San Francisco sa pagtuo, nasakop nimo ang daghang kanasuran. Itugot na magmadasigon unta ang mga Kristiyanos sa samang kainit niya sa pagsangyaw sa pagtuo aron malipay ang simbahan tungod sa daghang kaayong mga anak sa tanang dapit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Tinutlo, gikan sa usahawan kay Propeta Isaías. Di ang dugay ng Libanon
mahimong sa katanaman ng magulangon o malapot sa kakahuyan. Ni atong adlaw ang bungol kainat na kung masahan siya basahon kung ang mga butang na tuwid sa ganit-ngit makakita na. Makakaplag o kalipay diha sa Ginoo ang mga makapagsalong o ang mga kabus magmaya tungod sa balang Diyos sa Israel. Kay mahalaw ang mga taong galis o mawagpang ang mga magugal-ugalon o puukon ang tanan na mahigugmaon sa pagbuhat sa daatan o nabutang-butang sa iyang isipitaw o mabutang iglaan sa taong naglaban sa katarong o pinaagi sa limbong ikawan nila sa justisya ang mga inosente. Busan iyon ang Ginoo, ang Diyos sa Israel na nagluwas kay Abraham sa iyang kaisdanan. Katawhan ko, dili na kamo kaulawan o dili na malipakko. Kay inipakita ninyo sa inyong kaliwat na akong ihatag kaninyo, pasigurigan ninyo ang akong ngalan, simbahan ninyo ang Diyos ni Jacob, ukradlugan ninyo ang Diyos ni Israel, o silang mga libog, makasabot na unya, o ang mga ulo, mutuman na sa akong sugo. Ang tulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo mao ang atong kabayan, tubang mong kaluwasan. Ang Ginoo mao ang atong kabayan, tubang mong kaluwasan. Ang Ginoo
Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya mibiya sa Jesus niadtong dapita ug samtang naglakaw siya, duha ka buta nga lalaki misunod kaniya. Naninggit sila, "Anak ni David, kaluy iintawon kami." Sa nakasulod na si Jesus sa balay, miduol kaniya ang duha ka buta ug nangutana siya kanila, "Nagtuo ba kamo nga makaayo ako kaninyo?" Sila mitubag, "Oo, sir." Unya gihikap ni Jesus ang ilang mata ug miingon siya, "Maayo kamo sumala sa inyong pagtuo." Ug sila nakakita na. Unya gipinahan sila ni Jesus sa dili gayod pagsugilo niini kang bisan kinsa. Apan milakaw sila o gisangyaw hinuon nila ang balita mahitungod kang Hesus sa tanang dapit ni adtong yutaa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Si San Francisco Javier, pag humag-order niya pagkapari, pila palang katuig, ning dawat siya ni ining gitawag og kinabuhi sa pagka-misyonero. Nya iya sang gitugyan ang tanan niyang katigayunan ngadtos mga kabus ug nagpuyo na siya nga usa ka kabus. Bunga to sa iyang pagpamalandong sud siyang kasing-kasing kung unsay gisulti sa Ginoo. Kini bitang mamalandong ta sud sa atong kasing-kasing, dili lang sud sa huna-huna, mao nay importante kayo. Pareha nang magminyo ka. Ayaw pagsigilag huna-huna. Huna-huna ay kon gyud ibalanse gyud kasing-kasing. Nabi tay mangutana nako, Father, unsa man gyud proper nga way nga mahibaw ta nga kabubut-on is Ginoo ang atong gibuhat? Nako, basta magkabalansi na ang imong hunahuna o ang imong pagbati. Kanang magkauyon sila ba? Kasabot mo na. Nang litan, magminyo ka. May nida kay dato. Ana. Imong hunahuna, kana dato. Nya, maka-abroad pagyog ka. Pero imong kasing-kasing mo ingon, 80 anyos naman sad niya. Nya may sa imong una bahala na okay ra na total og mamatay na pwede ra man kabangitag batan-on. Importante marang-arang imong kahimtang unya dato nya tuas sa Amerika or tuas Germany, tuas Pransya. Ana ang imo nang utok lagi ko di lagi maguwang pa man sa akong lolo. Amaw na, og magpadagyog ka ani, adaghan kayong magsigig kupot-kupot, darling, let's go there, darling, ana niya. Porte, dili ko wa ko magtamay, kay basin sag nahigugman pero nga ko lang babasin ba, karira sa gatukmod nimo. No, kay ang normal biya natong makitaan, balansi-balansi, diferensya mga 5 tuig, 10 katuig, okay, ra na, pero diferensya sa mga 60 katuig kapin, murag dako over sa kaya nga pagka-over, no? Pero usahay kani manggod, kani ba? Para ragod anang inahan, maupay pagkatao sa anak. Nya, mo abroad. Wap agani kabot duha ka buwan ang anak gikas pagkatao. Mo abroad na. Nya, mo puyo dito mga usa ka tuig, duha ka tuig una na sad makabalik dire. Unsa kay imong gibati sa imong kasing-kasing, ganahan kang mulakaw ngadto laing nasod, imong anak mo pay pagkatao? Pero ang huna-huna, basig mo ikusog kayo, sus, og di ko mo abroad, unsa na lang akong ipakaon sa among pamilya, ni apa ko'y gidatahang balay, kay mo para ba'y pag-loan ako, ani, unsa na lang akong ibayad, ani, og di ko mo abroad, biyaan ko lang gining akong anak.
Nya ang kasing-kasing nimo unsa kay gisulti no? Kung di na gani mabalanse kini og kani, dili na kabubuton sa Ginoo. Amo ginitiman how to discern the will of God. Muna nga sikuan si Saint Francis Xavier aron mabalanse ning niya og kani, gipuy-an niya ang pulong ni Kristo. Unsa may unang pulong ni Kristo? Bulahan kamong mga kabus. Kanao sa iyang giuna. Kay kung kabus na gud ka, abli ang imong kasing-kasing, abli sad ang imong hunahuna. Kay kung di ka kabus, pasabot na higugma kas kwarta, usahay kani man maoy magsigig diktat, wa lagi kay kwarta, unsa may kanon nimo? Para sa gud anang uban, nga kani say nasobrahan. Kilig kay siya kay gwapo. Gwapo di ba? Kilig yung kay siya. Kagwapo yun, kagwapo. Pero, daghan nagipaanakan, nya gibiyaan. Nya kay gwapo lagi, nawa gyud ang imong kakulba. Pastilag, mausa ko anis, mga gipangtukhang niya, raba, pakasli. Bahala na, basta gwapo. Dangtag mga pila ka buwan, luspad na kay ka. Kaya tungod sa kagwapo mo, kilig man ka, usa lang ato kakablit. Mura jud kag kanang itoy nga kabliton diri ari dahil lang dayog hayang niya ana dayos tiil. Nang itoy ba di ba no? Magana-ana una siyang tiil maghayang. Mao na, anya igresulta gibiyaan de ka. Mao tanang diha koy gibunyagan unsa man nganong dako naman kini yung bata. Ingon dayon ang kaning kuan kato akong ang bana ba. Di man madaog sa mama kay dako naman kayo. Mga tuig naman to kapin. Ano man ning dugay ba ni? Dito man gud ni siya kuan pa laing lugar ingon ang bana. Nako nganong mo man sad nimo pabunyagi dito sa di pa ang bata dire niya. Kuan mama nagtrabaho ko man dito. Ako layga kuas bata. Ano man sad nimo pabunyagi? Gihuwat man ako siya padel nga mo ari dire. Kasal mo? Wa padel. Ano mo pakasal? O pa'y budget pa din. Ano ba, ang laki may sigig tubag. Diha mo say bata ang gabarog ng mga 10 years old. Kanang bata, anong kasigib sa doon siya? Lingi siya siyang asawa. Nako, inyo sa ng anak, ingong asawa. Nako, imo ng anak? Nako, di ninyo anak? Ako pa din. Diin mo sa nakisam say mama na. Ang lain sa ditong babae iya sang gitukang ikuha gyapon niya. Nako ikaw bayawan yung kay kastanan. Kasagpaon ko siya nako. Siya yawa man ka. Dadon man imong mga gipang-anakan ngadto sa impierno. Ang mama ana galagot turo nimo. Pasig paduong ngadto sa impierno. Nya kanini ay mo na sa ning gitukhang. Nya magsige mugdog dadon sa nimo sa impierno. Nahigugma man ko niya pader. Nako ikaw nahigugma ka ni. O pader. Nganong gatinukhangay mamo? Wa mamoy kasal. Di maningog. Tingali na duko-duko to siya. Bisan ikaw naman pa din tukhang sa tingali ka. Anak sa tingali. Ano bang masubraan sa atong emosyon, wa na sa niyang meditation or reflection atong gibuhat. Patay gyapon na. Muna diri kaning duha ka buta nga giayo ni Hesus. Purti ginilang lipaya, gabukal-bukal ang ilang emosyon. Kana bang sudan ka ditso kagkakita, purting kusugas iyang emosyon. Karon wa na sila kadungog pag-ingong Kristo. Gibutang diri ay. Unya gipinahan sila ni Hesus sa dili gayod pagsugilo niini kang bisan kinsa. Gipinahan. Apan milakaw sila o gisangyaw hinuon nila ang balita mahitungod kang Hesus sa tanang dapit ni adtong yutaa. Wa lang minaw. Nga naman, kusog man kayong emosyon. O gani, ang resulta ani, daghan na kaayong mga leader sa mga Hudiyo nga gustong mupatay ni Hesus kay nisikat man siya maayo. Nagtago-tago na lang si Hesus og puyo tungod aning duha ka buta nga naayo nga porting pangsangyaw. Kana bang di mga igo bang atong discernment og naminaw pa lang tato sila. Amo sa mo to kadaghan untang mga buta nga maayo pa nagtago-tago naman lang no si Jesus di wa na hinon kaayo sa ubang mga buta sila ray naayo
Ang ubang butawa na maayo kay nilakaw naman si Jesus. Si Batman kay patio mas mga tao. Nasina niya. Nay panahon nga moingon si Jesus, sige nagkahigugmaay mo ha, pero thou shall not commit adultery. Bisag unsa pa nimo ka-excited, kakilig anang imong hikap-hikap, ana layog-layog, ana ayaw lang ginao sa buhata. Kanus amday ni Lord, inighumag kasal. Ighumag kasal, layog mo tamas ginhawa, bahalag di mo mangaon. Layog mo niya. Hangtod mo mga matay, kay till death do us part man sana. Ana, no? Oy, mga buangon kay tastanan in relation to marriage, wap agani maminyo premarital sex. Inig kaminyo din asad maghinikapay. Kamo karong ni adini, sige pa mo hinikapay. Sus, mga naong ninyo. Luos na lagwakli. Hamong na. Wa kahilasi. So, hilas biya nimo. Anong hilasan man ka nga mao mo na inyong main trabaho? Para guspari, ang trabaho na mo, dupa-dupa, hangtod magbawog ang lawas, dupa lang yapon, kay kulikta man ay kada dupa. Ano? Mao sa na among main nga trabaho, kamo sad hangtod yun nga mubugto inyong ginhawa, hinikapay yun, layog yun tamas ginhawa, balag wa na mga ngipon, nga no madag magtakdo ng lagos, di pwede. Ilasa naman hinoon nga mao man inyong main function, mao man sugo os Ginoo, dili na mo duha kung dili usa na lang sa ato pa i-maintain ginang pagkausab, sikit yung tamas ginawa kay human na mo gihiusa, pero wa mo gihiusa, duha pa mo kabuk, ayaw usag sikit, duha pa man mo, nganong imo magyong himong usa nga duha pa man. Ini kung magkasal usa na lang mo kana. Parehara gud ani kami sa mga pari ba. Ako lang giding buwagan akong uyab kay magpari ko. Ataw to pangluha, Lord. Offer gini nako nimo Lord. Pagdaghan na kay kolekta, so nanay sakyan ng nindot, tukod na rest house. Inig day off, ingan dayon laay sa dinnerist house watay kuyog so good nag-text ang masagamon tiksan katong mga byuda nga bati naman tong mga naong ari may mo text sa mga youth ba mga member sa youth dai noroy taninyo noroy taninyo na kung dili mamalandong dinhi mao na gipahinomduman ta sa unang pagbasa nga ang Ginoo maogi mo usab sa tanan, siya'y mo panindot sa tanan, basta magsunod lang kita sa iyang kabubuton. Why butang nga dili niya nindoton, basta magsunod lang kita. Bisag kining COVID, basta magsunod lang kita sa kabubuton sa Ginoo, mapapas ra gid ni. Kining atong pagkahagba sa atong ekonomiya ng utang kuno nato karon $1 trillion na lisod na kanang sa una $1 billion pa na ngilo na gikay karon trillion ting lisura na bayaran pero magkahiusa ta pag-ampos Ginoo magtinabangay sayon ra kay nastanan para gud karon na tay once and for all project 60 million guna nya nagbaligya tag 60 ka slots o 60,000 ka slots tag 1,000 nga dopes SBF MM. Sa inyong paminaw, mahurot ka nagkahalin karong December. Kung mamalit lang gid unta mo. Dito. Mahurot na oy. Ngano gud taong di mahurot? Og mopalit lang gid ang tanan na kuan parte rang gamaya na bisag tag 1 slot lang paliton. Sunan ganing atong mga mananaw karon sa atong online sa online lang na ha abot naman gani nig 100,000 nya og muhatag na bisag tagsa lang ka slot pila may atong madawat sunod semana di mo ka mo kwenta 100,000 manghatag og tag 1 slot tag pila may atong madawat sunod semana 100,000 ka slots nya 60,000 raman nya di naman ni 60,000 kay nahalina naman tag 2,468 slots di ba pakpakan na tong nakahalin
57,532 slots na lang. Anya, usar mo ra nag-agian og bagyo og mamalit ni tanan nga maminaw. Pero kaso lang, sama sa daning mga duha ka buta, di gyud makadungog basta bayad na slot. Aka nang palit ng slot. Pag di kadungog. Ang ila rin yung madunggan, kana bang inig-ingon nga maayo kas imong sakit, mahatagan kag kalinaw. Ano mao ra ginailo, hinaot pa yung taon, hinaot pa yung taon, hinaot pa yung taon. Palit mo og slot, ayaw sa wa pa ko'y budget, wa ko'y budget. Nya sige pariban sa buhok. Wa ko no'y budget. Ana, bitaw joke ra na ha, pero mupalitan mo mas nindot kay ngano man ihatag sad sa Ginoo nato ang divine unity, divine prosperity, and divine satisfaction. Nindot kay nastanan nga mo na atong i-invest karong Christmas. Muna atong himuong Christmas gift to Mama Mary sa iyang pista sa Immaculate Conception o ni Baby Jesus sa iyang pista sa iyang pagkatao. Ang tulugan ni kahari ni baktas mga ito gikas laing nasod padung adto sa Bethlehem para mo offer atong gold, frankincense and myrrh, di ba? Kita no dili mo hatag nga dali ra man ninyo ibutang, inyo lang nang i-transfer online sa atong bank accounts or sa GCash or ipadala ninyo sa kwarta padala. Ako ra man ang barug-barugan dito, gawas dayon na. Basta sakto lang spelling. Di lang masayop ang spelling. Ang tanang butang mahimong sayon, ang tanang butang mahimong tinuod, ang tanang nindot maatong madawat kung kamaotang maminaw ni Hesus ug mosunod ang atong kasing-kasing sa atong gipaminaw. Mawa na gining pagpaminaw unya di na mosunod ang atong kasing-kasing magkaguliyang kita. Muna ningos Kristo kinsa tong maalamon sa gospel gahapon kadtong maminaw ug magtuman sa akong mga sugo. Yes, nindot nga makakita ta, pero ayaw sa guwagtanga ang gasa sa pagpaminaw. Listening is the beginning of understanding. O sa haygon magsigir kita adto ta didto kay nindot kayo simbahan. O lagi ang imong mata ganahan. Onya, ganahan ang imong dunggan maminaw sa giwali sa pare dinhi. Ha? Labi nagmoingon na ni tangtanga ang inyong mga koral, tagaig agianan inyong silingan, ayaw na mo paningil anang utang. Ganahan pa mo anak maminaw. Ayaw na. Nga to, tanaw lang tayo. Total mo dunit bitaw tagslat. Lang sanay. Buwagi na ng mga kabit, ayaw na mo pagpuyo-puyo, ayaw na mo pag-unay-unay, lalaki og lalaki, babae og babae, mag-unay-unay og sex. Ayaw na mo anak kay sala na ipanghatag ng inyong mga kwarta ngadtos mga kabos. Ganahan pa mo na. O ganahan mo, congratulations, liwat mo ni St. Francis Xavier. Pero dili kay mo ganahan, mga buangon mo. Na dinis atong tubag sa Salmo kanigi don tay atong prinsipyo kay mo ni prinsipyos mga santos. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. He is my light and my salvation. Dili ang atong kaugalingon mao na maminaw mosunod because He is our light and our salvation. Sige manindog na ta. Mga igsoon, gidungog sa atong Ginoo ang atong mga pangalyupo tungod sa iyang dakong gugma o dakong gahom. Busa, mudangop kita nga masaligon sa pag-ingon, Ginoo, patalinghogi kami. Ginoo, patalinghogi kami. Alang sa mga nangulo sa simbahan, nga motuhok sila sa kasing-kasing ug hunahuna ang pulong sa Ginoo ug ilang mapakaylap sa tanang suok sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Alang sa mga nangulo sa atong nasod, nga mahimo silang maayong panig-ingnan sa panagdait ug panag-inigsuunay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Alang ni adtong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit,
nga magapaton na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga magabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga nangamatay nga mahiuban na sila sa mga angheles ug mga santos didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Dios Amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy diha sa pangaman ni San Francisco Javier, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ay kung ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatabo, nadawat na mo kining among ihalan, ang panupinungamot sa yuta, kung ginawa sa kamot sa mga tao, mahimo sila kalangot sa kalang-kalang kanan. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos ang pusaka ang Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang mga gasa nga among gihalad sa pangilin ni San Francisco. Itugot nga maingon nga milakaw siya sa lagyo nga mga kayutaan alang sa kaluwasan sa mga tao, sa ingon mahimo kaming matuod nga mga saksi sa ebanghelyo ug nga magkugi kami pag-abot nganha kanimo kuyog sa among mga igsuon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit.
kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Francisco sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panigingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kadinyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdomi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdomi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Labi nang among gihandom karon, apil na sadtong wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Francisco Javier, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
langit, pagdaigunan imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagtuon, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalangunan sa matagalang, ihatag ka na mo karon adlaw. Kung masaywa kami sa mga sala, maingon nga nakapasayo kami sa mga nakasala ka na mo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunuan, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang kahukugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manasag kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Longing for light, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light of the world to see.
Christ be our light, shine in our hearts, shine through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered. Magampo kita. O Dios, ang imong Eucharistia magpadilaab unta kanamo sa kalayo sa gugma, maingon nga kini nagpadilaab kang San Francisco alang sa kaluwasan sa mga tao. Itugot nga sa paglakaw namo subay sa among pagkatinawag, makadangat kami uban kaniya sa gisaad nga ganti sa maayong mga buhat. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit og kamatayon, bag-uha ang among paglaom og liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang the healing power of Jesus. Ang importante lang nga kamaugid tang maminaw niya
o kamao sa tang musunod sa iyang mga pulong. Atong ibalanse ang atong hunahuna o ang atong kasing-kasing. So, update sa atong DOPS SBF nga slots. Ang atong gipamaligya kay 60,000 ka slots o niya tag 1,000 per slot. Ang nahalin as of yesterday, December 2, 2,468 slots na. Pakpatas Ginoo. Hinaot nga mahurot ni karong December aron inig ka January sugod na ta sa atong once and for all projects pagtukod sa mga buildings. So naa na lang tay 57,532 slots. Og mamalit ang tanan ani kada usa nato nga nakapaminaw aning akong wali nya ikasunod semana wa na tay slots, no? Pero may na lang sad bahala wa na tay slots basta kumpleto na. Bitaw idangop lang nato sa Ginoo nga daghang mga kasing-kasing nga mahikapon og imbitaron ni San Vicente Ferrer og ni Mama Mary alang ni ining atong mga proyekto dinhi sa kalambuan sa simbahan pagpalig-on sa atong pagtuo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Tayo'y may katutulan at pananagutan ng kapway akayin kay Kristo